Usa ka pribadong sementeryo sa Bagong Bayan, Sultan Kudarat ang gibanlas sa baha atol sa kusog nga ulan. Hinuon gihipos na daan sa lokal nga kagamhanan ang kapin 40 kanakaputos nga mga minatay una pa man ang baha. Gipaklaro sa Bagong Bayan LGU Sultan Kudarat nga walay mga minatay nga naanod human gibanlas sa baha ang usa ka pribadong sementeryo sa Purok 6 Barangay Biwang atol sa kusog nga pag-ulan sa lugar niadtong Biyernes. Matud pa una pa man kuno ang pagbaha nahipos na ang kapin 40 ka mga minatay nga giputos og tela sanglit gipaabot gayud ang pagbaha sa lugar kay duol ra susuba ang maong sementeryo sa atong kaigsuonang Muslim. Gikatakda na nga ibalhin ang mga hinahipos nga mga minatay sa mas luwas nga lugar. Sumalasab sa LGU, usa sa ginatudlong hinungdan sa pagbaha ang padayong quarrying sa lugar. Medyo malayo yan noon pero because of may mga quarry dati. So yung river is pumasok doon sa kanilang libingan. Late evening, ginawa nila ng paraan. Kinuha nila ang mga bangkay nila at saka nilagay sa isang bahay. So actually walang walang na drone na mga bangkay. Actually lahat ng mga bangkay doon is na-retrieve.